What's up mga amigo, mga mega? Welcome to my vlog. Joe Cordy Vlog. Sa mga first time mag-view sa ko YouTube channel, please hit subscribe notification button para updated mo sa mga videos. Today is Friday. Nami himuon na po di Master Poppy sa MOR na may only rap. Muna mo ginahimo every Friday sa more sa tanghali nga mga buot-buot na kanta na muna nilingaw-lingaw ni Poppy. Ay kay mo react bas membas mo ba basing manguan mo maninood mo ay kay mo paninood guys ha. Balo nga tubig. And nasugdan na mo last year ni Master Poppy. So karon amo na pong panindigan ang among mga gisugdan ana maginaa. So tagiyon niya kung unsa kay song nga mahimo na po di namo ni Master Poppy para karong lawa. Right. And this is another raw vlog. Sa atong pag-ila, akong paglantaw nimo kay murag si Maria Clara. Di makamo akong baso, apil na sa plato, kay para sa ako anghel na ang akong katagbo. Pero sa kabulan ni milabay, murag taal volcano bay. Siging buga og laway, init kay ulo, murag makapaso, sige kasuko nako. Pero ako nagreklamo, kay love man kay kanako. Mau nagwanta na lang ko, bisan og isang man o pangit ang batasan, bisan di makaon sa hero. Oh, oh, bisan daghan kayo kareklamo, kung saon taman nga lamang kay kanako. Call bisan nga na sige kong kapol nganong ingana nganong musugot man ko nga sige kakalate kaulat lang ko ingon man sa silingan hilad nagkagwatasan ang hero imong gibuyan kadtong nanay gon sila di ko nimo gabinlan kung lami kayo ang boot pero kung wag yung lami ako ang imong ipahurot musinggit kong naigwapo labi nag idol niya pero ako gibawalan mo tanaw sa mga gwapa pero ingon pa niya ako man ang nanguyab kung sa tanggap na kutanan kung dako ako ang love karon nga minyo na mi wala man ko nagmahay bahala ug magantos mo kulit lang japon sa balay bisan man o pangit nagbatasan bisan di mo kaon sa iro oh, oh. Di makaon bisag daghan kayo kareklamo labi na ang mga silingan sa utaman nga labang kay kanako. Nagioy unsaon taman may raman sa una wala tay mahimo kay labman pud nato siya. Okay ra ni oy agwanta na lang gud ta ampo na lang gud nato unsaon committed naman ta. Saon taman agwanta na lang bisan dili makaon naghiro ang batasan. Saon taman tugmaon na lang bisan dili makaon sa hiro ang batasan. Saon taman ampuan na lang bisan dili makaon sa hiro ang batasan. Saon taman ikaw ang number one bisan dili makaon sa hiro ang batasan. Bisan man o pangit ka bata
reklamo. Apila taga barangay ka mo. Kung saon taman nga lamang kay kanako. Taman nga lamang kay kanako. Abot na lang, abot na lang. Kung saon taman nga lamang kay kanako. Kaya nga. Batasan sa iro mangga. Kamog ba kayo mandamay pinakalisod so sa much. ibuhat nako karong adlaw. Na stress ko atua. Okay, diretso na yan. Right now, nako sa Divisoria guys para mag-deliver sa akong mga merch. It's Bisaya Way Clothing, PH, gini sila. So nagpadala ko from karon paingon sa Cebu, Mandawi, Cebu. Sa ilang bisdak, kuruturo akong bisdak. Shout out tayo kay Brad Almoralde. Brad, shout out, salamat sa imo sa pag-wear sa bisdak shirt. Para po na magpadala po ko sa akong merch dito sa Manila. Ayan, sa mga Visayas, Manila. So, actually, kulang-kulang na mga sizes kay dagan po nag-order sa Bisdak. Ayan na, Bisdak and Bisaya Republic. Ayan, muna sila mga in demand karon. So, watch out sa akong merch sa ako ang Bisaya Oy Clothing PH na page, and then dinipod sa ako ang vlog kay para po na sa update sa mga bagong mga design na ako i-release for this year. So luto pa gyapon ko bagong design. Kauban ako ang akong bagitang artist na si Yogi Pimentel. Salamat Yogs. Gusto mo magpa-design kung na may mga event uban pa, pwede nyo dulan si Yogi Pimentel sa RCF Design Technology. Kato bitaw akong vlog bitaw nga na-ready dito ang opisina sa Tagiya. Bitaw nga gubot bitaw kayo ang opisina. Dito. Anyways, ako sa ning i-deliver. Hindi ko bye-bye. Pila ka pagpahit na lang ha. Alright, so bye-bye. Gamay na lagi ganyan na bilin. Ako ang mga merch. A few moments later. Happy kadugay akong gihimo. Gikan ko nag-LBC, nagatugog Cebuana, nagatugog Palawan. Grabe kalayo akong giadtuan mga igala. Yan, giabtag ko sa ka-oras kapin. Grabe ko proseso, grabe ka nagag tao. Sabi ninyo kaasa nga Palawan, sabi ninyo kaasa nga no? Nga Cebuana, no? Anyways, kaya salamat sa mga sa mga support sa ako ang mga Bisdak shirts. Bisayaoy, i-like ninyo niya nga page. It's at Bisayaoy Clothing PH. Ayan, para sa mga shirts order o guban pa. So right now natin mga shirts na Bisaya Republic na usually ginasuot na ako sa vlog. Muna ako mga merch 2017 pa ako nag-start ani guys na clothing. Ayan, salamat sa mga nag-support, mga proud Bisdak diha. Keep on supporting, wear local, support local. Orders ako sa Cebu. Salamat kayo kay gusto nila nga masuot nila sa Sinulog. Salamat guys.